Ang bililhong ganti nga atong maangkon human kita mualagad sa Ginoo o nagpuyo gipuy-an ang pagtuo mao gayod ang kinabuhing tunhay uban sa Ginoo sa langit. Say makadungog ta mumingon nga wala magyoy nadato sa pagsimba o pagsimba-simba o pag-alagad sa Ginoo. Tinuod gyud na materially dili gyud ta madato kun moalagad o magsigita og simba ngadto sa Ginoo. Kay dili man na mo'y ganti gyud nga atong gipaabot ang kaluwasan man gyud ang kinabuhi uban sa Ginoo. Diha sa tuonong pagbasa, adunay panagbingkil ang mga magtutuo batok sa mga biyuda nga lumad Hudiyo o ngadto sa mga biyuda nga mga Hudiyo nga nag-istorya o Griego. Nganong aduna may panagbingkil kay ang mga biyuda nga Griego ang ilahang ipanglitok wala gitagaan og salapi nga ang mga magtutuo sa unta nga nihalad alang sa komunidad isip tabang sa mga biyuda o mga ilo wala gihatag sa ubang biyuda. So meaning to say ang uban naghinakog tungod sa ilang pag-alagad sa Ginoo ang ilahang intensyon is sila mo'y mauna makadawat og salapi material nga ganti. Muna ang uban in taon nga mga biyuda wa gyoy natagaan og kwarta. Kaya nga naman ang motivation sa pag-alagad, no? Posible nga bahandi salapi munang na-deprive ang uban. So moto kini mga biyuda nga wa natagaan og salapi ni istorya sa mga apostoles. Uningon ng mga apostoles nga, dili na namo na kaya nga kami pa'y mag-manage, mag-distribute sa bahandi para ang tanan matagaan. Kay kami, magsangyaw gud mi sa laing lugar. So atong himuon niini, magpili ta og 7 ka tawo nga inspired by the Holy Spirit nga mutabang pag-manage sa ato ang resources, ilabi na ang ato ang kwarta, aron matagaan gyud ang tanan nga adunay panginahanglan. Sumoto nga nakapili sila ni Esteban, Felipe, Nicanor, Procoro, Timon, Nicolas aron mo manage pag-distribute no sa mga bahandi sa maong Christian community aron matagaan ang tanan nga adunay panginahanglan. Dili magdinalo, dili maghinakog ang uban nga para sa iyang kaugalingon. Sumo ka na mga igsuon, no? Ang ganti na ato ang ipangayo, na bililhon gyud kaayo, mao gayud ang espirituhanon nga bahandi, dili material nga bahandi. Nya mao na nga sa atong panginahanglan, sumayon si kaduhang pagbasa, duol kamo sa bato, duol kamo kang Hesukristo, kay ang musalig kaniya, no? Ang musalig nining bato, dili gyud mapakyas. So sa ato mga panginahanglan usahay, labi na gayud o kita na narbaho ta, nya gitahasan ta sa pag adunay kwarta no sa organization or corporation. O sa atong panginahanglan usahay, dili ta kabantay no nga makapanghilabot og kwarta. Nya manubag man gyud ta niana. So, musalig yun sa Ginoo sa panginahanglan. Dili yun i-shortcut ang mga butang. Kay makasala ta, ilabi na gayon kung kita naagyo diha, no? Dool sa mga temptation sa kwarta. Musalig yun sa Ginoo, sumala si kaduhang pagbasa. No? Mga higiblandag sa Espiritu Santo nga bisan sa kalisod, dili yun ko manghilabot sa dili ako Kay mubalik rin po na sa kuha,
nobody gets away with anything. Oh. So kana no lisod biya gyud kay nang mga nagtrabaho nga sila gyud naagyod sa kwarta duol. Lisod kaayo ang temptation no naagyod duol ang temptation. O bisan dili lang sa mga pribado o nasa gobyerno no nga mga trabante diri po sa simbahan o sa chapel level kanang treasurer saon pagdumala sa resources sa chapel o baka sa parokya o baka cathedral pagyod ug uban nasayot ta nga aduna tay mga igsoon no nga nahawa gyud sa simbahan inagid mo simba tungod kay nakasala no kabahin o kwarta. Dili lang sa simbahan, naapod diha no mga financial scandal nga atong madunggan tungod kay misuse diha sa panudlanan. So mo kana siya mga igsuon na bantayanan kaayo gyud. Wa gyud poy maayo no basta naa gyud dulang kwarta, naa gyud dulang temptation. So importante gayud ang ato ang pagkontrol sa kaugalingon na dili gyud matintal. O diha sa panginahanglan, wad-an man gyud ta usahay, usalig gyud sa Ginoo. Og masyak lang ta kay aduna gyoy mga pamaagi ang Ginoo nga masulbad gyud ang ato mga problema no ilabi na gayud when it comes to money. Basta musalig lang gyud ta kaniya. I know nga kamo usab na namoy mga kasinatian nga giluwas ta sa Ginoo diha sa atong panginahanglan kay misalig ta niya. Bisan sa kapitos, bisan sa kalisod. Sumuka na mga igsoon, and ultimately, diha sa ito ang pagpuyo sa itong pagtuo, diha sa pag-alaga dito sa Ginoo, ang ato yung ganti is espirituhanon nga panalangin. Not so much on material blessings, but espirituhanon gayon nga panalangin. Ilabi na gayod ang kinabuhi uban kaniya dito sa langit. Una yung gingon sa Ebanghelyo, ayaw ka mo kaguol, salig ka mo kanako, kaysa balay sa ang amahan, daghan kay mga lawak. Giandaman kita sa Ginoo mga lawak, tungod sa dakong pagigugma, basta kay maningkamot lang kita, pagpuyo sa atong pagtuo, o pag-alagad kaniya sa tibok natong kasing-kasing. Doon na kita'y assurance, no? Muna yung assurance sa Ginoo. Ayaw ka mo gugaol, salig ka mo kanako. Kay mag-andam ko lawak alang kaninyo. Huwag mo na atong consolation, human kita makalatas sa kalistanan, nining kinabuhia, tungod sa pagpuyo sa itong pagtuo, na doon na katay ganti, gipaabot. Dili material, dili kadlibutanon, kundi langit nun. Ya wala kini katapusan nga kalipay o pagigugma uban sa Dios sa langit.